Samtang Presidente Ferdinand Marcos Jr. dili magpatandog sa mga panawagan nga pagkanaugon siya sa pwesto tungod sa halapad nga korupsyon sa nasod. Samtang sa laing bahin, palasyo may pahinumdom nga seryoso si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang saad nga dunay mapriso sa dili pa ang Pasko. Pag dunay makakanta inig Paskos binalanggo ng kalakihan. Kasiging pressure sa mga tao, mga higala ngadto kang BBM, kinahanglan mo lihok gid siya mga sukit tig paminaw. Kay kinini ang panawagan mahigala sa accountability, panawagan sa transparency. Kinahanglan nga siya may mutubag ni ini mga sukit tig paminaw, buhahan malingaw ang mga tao, mga higala nga dunay uban nga mga preso. Bahala og murag makalimot na ng mga tao kasi tinuod yun nga pinakadakong sadaan. Nag-abot mga higala sa Pebrero, ang mahitabo nini doon na po impeachment mahigalang Vice President Sara Duterte. Ganahan na po impeachment mahigalang mga congressmen hasta mga senators. Ipa-impeach mga higala aron nga malingaw na sadta mahigala og tan-aw, ma-divert ang attention sa publiko ngadto sa impeachment. Nga doon na mga higalay matud pa 125 million nga isyo. Kabisag ni ingon na ang kuwa nga way irregularidad pero kadto gyud padakon kay aron nga di na mahisgutan ang binilyon nga kawat. Isog dayon ang uban. Kunuhay masakitan kay dunay krusada mahigala bato korupsyon. Pero sakit ka sa dughan nga doon na kunoy krusada against corruption pero pag abot na sa korupsyon sa binilyon og trilyon hilom pa mahigalas tirana. Lagi katawa mga sukit tig paminaw.